Nga kung sumadahon nato ang tanan natong mga gipangayo sa pag-ampo kay lain-lain man tag mga intensyon sa atong pagpangayo sa Ginoo, pero ginaingon nga kung atong sumadahon ang tanan natong mga petitionary prayers, mahimo natong ma-reduce ngadto sa tulo ka klase ang atong mga petitionary intentions. Una, clarity, katinawan. Daghan nato nga nagampo tungod kay naglibog, tungod kay dili klaro kung unsay angay himuon nga desisyon. Sa panahon diin nagbaha ang impormasyon tungod sa internet, usahay imbis mo klaro ang mga isyu, musamot man hinuon o kalibog ang mga tao. Mao nga daghan nato nangayo og clarity, katinawan. Daghan ang impormasyon pero dili ta sigurado kung unsay tinuod sa daghang nagkabangi nga mga datos. Pananglitan, makaayo ba sa lawas ng kape? Is coffee good for us? Ang science mismo halos dili magkasinabot niini. Daghan ang mga opinion pero asa Manila ang tinuod? Maunay problema nga atong giatubang sa atong panahon kay kuyanap ang fake news ug mga trolls. Ikaduha, gawas anang clarity, nagampo ang mga tao alang sa meaningful connection. Dili lang katinawan, kundi makahuluganon nga kalambigitan. Ananay cellular phone, FaceTime, WhatsApp, Telegram, Messenger, ug daghan pang mga apps ug mga gadgets. Pero it is almost ironic nganong murag kuwang ang mga tao og personal connection. Ang tanan daw virtual na lang. Naay 3,000 ka buok friends sa Facebook, sige kag like o comment sa ilang mga posts, pero dili ka maistorya sa imong tapat. Walay real, personal connection, puro virtual. Kayang imong dagway, kapunay naa sa imong screen. Bisan gani sa mga talad kananan sa mga pamilya, usahay dili magtinagdanay kaya atensyon tuwa sa cellphone. Una, clarity. Ikaduha, connection. Ug ikatulo, change. Ang mga tao wala lang mag-ampo og katinawan, wala lang mag-ampo og kalambigitan, nangayo pod og kausaban gikan sa Ginoo. Nagpabilin magud ang mga problema nga katilingbanon o personal sa kalibutan. Matag eleksyon, adunay saad nga adunay mahitabong kausaban, pero sa pagkatinuod, bisan gani diha sa atong kaugalingong kinabuhi, dili ta makapahitabo niini. Kabantay mo, daghan kaayo tag resolutions, labi na pong New Year, pero ambot og pila ra ana ang natinuod yun. Mga igsuon na kinahanglan tag clarity, connection o change. Mao ni ang unod sa atong mga pag-ampo kanunay, katinawan, kalambigitan o kausaban. Unya diya sa Ebanghelyo, gitudlo ni Jesus pinaagi sa sugilanon sa biyuda ang makanunayon nga pag-ampo. Sama sa biyuda diha sa Sambingay, gipahinumduman ta nga mahinungdanon kaayo nga dili mo surrender dayon diya sa atong pagpangayo. Kay ginaingon nga ang mga butang nga mahinungdanon nagkinahanglan og panahon aron mugitib ug mulipang. God encourages us to persevere because the more precious and beautiful things in life grow and develop over time. Sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, samtang atong ipadayat sa Dios ang atong lain-laing panginahanglan,
Hinaot nga madasig ta sa pagka makanunayon sa pag-ampo. Kung dili makuha dayon ang atong gitinguha, dili mo undang. Kanunay mutuktok sa dughan sa Ginoo kay siya namati man nato kanunay. Amen.